Raise operations sa Social Security System kon SSS kon relief against challenged employers subling gilusan. Sa unang adlaw sa race operation, unom ka mga patigayon sa Lapu-Lapu City nga wala mo remit sa SSS contribution sa ilang mga trabahante ang gibisita sa taga-SSS. Samtang kadagkuan sa SSS may pahinumdum sa employer nga kung mapakyas gayud sila pag-remit sa mga contribution sa ilang mga kawani, hayan mag-atubang sila og kaso. Ani ang report. Hunyo 2019, nasulod sa usa ka security agency ang 51 anyos nga si Limuel, di tinuod nga pangan. Niadtong Nobyembre 2022, mag-loan unta siya sa SSS apan wa siya mo qualify nga maka-loan human masuta nga balig siyam ka buwan pa lang sa iyang SSS contribution ang narimit sa iyang gitrabaho ang security agency. Pag ano sa SO na mo, akong kuhaan niya, siya nga, follow up pa lang ninyo kay naamo na nang i-remit. No, tayo pasalig pero sa pagkakaroon kay wa mamidiop, wa jud ko ka-follow up ngadto. O nang makadiop ko, ako nang follow up niya to. Matod ni Limuel, may mga kauban na gani siyang gwardya ang nang-resign na tungod sa maong suliran. Kompleto ang deduction na mo. Nag-increase gani silang deduction na mo sa pag-ibig, kanang PhilHealth, yan, ang kasban. Tagko pa yung kasban, tag 150. Nya, ambot lang lagi inig. Mailisan sila og makuan ba na namo? Makuha ba? Basig pareha na atong previous nga, na-quits lang. Karong adlaw, subling gibalik ang race operation sa SSS. Apan kun kaniadto, naghulugan kining run against contribution evaders, karon nahimo na kining relief against challenged employers. Unom ka mga patigayon sa Lapu-Lapu City nga wala mag-remit sa SSS contribution sa ilang mga trabahante ang gibisita sa taga-SSS. Kini naglakip sa usa ka salon, usa ka insurance services, ad and graphics design, signal installation ug water refilling station. Gipasabot ni Attorney Alberto Montalvo, Vice President sa Visayas Central 1 Division sa Social Security System, nga dili pagpakauwaw ang tumong sa maong programa kundi ang pagtabang sa mga magpapatigayon nga makabayad sa SSS contribution sa ilang mga kawani nga wa nila marimit. Ubos sa maong programa, gihanay nila ang sistema aron dili mabug-atan pagbayad ang mga magpapatigayon nga bag-uhay pa lang nakabangon nunot sa pandemya. So muhatag mi og condonation program, continued ang condonation program na may slight difference sa requirements. But then again, this is still a condonation program wherein ang bayaran na lang sa mga delinquent employers ang katurag yung ang delinquency on the contribution. Katong contribution ra, dili mi mukuan sa penalty although naami i-charge nga interest. Ang Lapu-Lapu City ang ikaupat sa mga dakbayan sa Central Visayas nga may labing daghang delinquent employers. Human mabisita sa taga-SSS ang usa ka patigayon, hatagan sila og 15 ka adlaw aron sa pag-comply. Kung dili gihapon maka-comply, padada na sila og billing letter sa SSS ug laing 15 ka adlaw ang ihatag nga lugway. Awa sila mag-expect nga bisitahon, but then I have to remind them no nga if we are not going to cooperate with SSS, we will really file cases against them. Sa labing awahing data sa SSS, kapin sa 4,000 ka mga patigayon lukop Central ug Eastern Visayas ang wala mag-remit sa SSS contribution sa ilang mga trabahante. Apan kapin 200 lang niini, particular na sa Cebu ug Bohol ang napasakaan og kaso. Kay kasagaran, nakahukom na lang sa pagbayad inay sa pagatubang og kaso. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.